Okay na. Ay, nagsilpi pala dyan. Sabi mo kami, Tir. Punta kayo doon. Maghiga man tayo niyan. Wapay ka picture. Doon ka. Sige. Doon ka. Wala kayo sakitan mata nyo? Isali mo si ate, kinaguyok ko na kami, Wala magkasali lang. Isali mo si Mirna. Angel! Uy, malagpot yung binuya. Naigo na sa buhongon. Naigo na sa buhongon. Angel, tayong lahat. Diri. Di mo ni ko ma-open dali. Nagigda naman siya. Asa matadapit ani ate? Si Mama Aileen ang dako kayo. Ano na sakitan sa adlaw? Wala man. Sakitan na ka. Isa sana may away. Dili mo. Ilaw kayo. Ilaw, wala. Sige, palayo na kayo. Baka matigbasan ko kayo. Thank you, Marna Sumablog. Hala. Dilitso na lang ito na po. Ano man tinapa ako. Dali na kayo. Puspos na. Ilaw, kalami mo. Umiya, sagbay luwag. Uy, wala na kay kuag hurot. Bali-bali hapon ba? Wala, nindot kayo, Tir. Wag kakabaw. Kuan na ba? Wala. Nindot na. Wala juday ba? Abot lang yan. Okay, kana. Yan ang katawan pa jud ka. Mabali ba yan ang kahoy ha? Kasi may katawan. Taon-taon sa katawan nga. Di, nalipay ko sa butong kay sagbay luwag. Mama. Uy, ikuan na lang namay. Nagabidyo na na. Ibumirang na lang ba? Sige, bumirang ka. Katong kuan. Katong paspas. Lako, ibumirang ka. Bumirang man. Katang paspas. Kay dugay man ta mahuman. Time lapse lagi. Time lapse step, please. Time lapse na lang ate kay dugay man ni mahuman ti. Ay si kablit na eh. Ay si kablit.
Sige, sige, narang amuang kuan. Kargador. Oh, dara. Sige. Sige, kargador. Hay na Mas Myrna. Uy, Laban lang kargador. laban lang kargador, laban. Uy, standard. Nakalami sa sige. Ha, ayaw lang ng stand. Ay, oo, dito pala. Dito pala tayo. Oh. Agoy. Oh, Inday Kab is on the way. Ang nahitabo sa SM. Ang nahitabo sa SM butang namin. Sige, minyo pa mo. Kabayayat lagi sa anak. Napag yun. I love SM. O niya, dara o. Nangarga pa. Nangarga. Oh. Oh. Sana yung si Tir. Ha? Tir. Haman si Tir. Agoy, ginuok ko Tir. Picture ka dyan. I love SM dito. Oh, pag-picture. Picture ka doon. Picture ka muna doon. Alin kargador. Kaluoy sa among kargador oy. Hindi mo balik mo ka dyan. Picture. Picture ka dyan. Wala yung sakay. Sige mo, baba ka na lang. Picture ka dyan. Sige, baba muna. Hindi lang. Asa naman dito? La kaluoy ang taon sa among kargador. Oy, gwapa ra ba kay may kargador o? Hoy. Asa naman yung si Tir? Nabiyaan si Tir. Oh, mo ni among kargador. Dali Tir. Dali atir. Oh, nagpasaan taon si Ampalia. Lang anong sayaw kaya kung tuon, kamera. Anong nangyari? Ganito ba magsayaw-sayaw pag padung na lubat? Ay, siguro. Oo? Dali Tir. Oo, sige na Tir. Wala kaluoy. Chat out, chat out. Mau na kargador sa Cebu. Yung mata po na isa Tir, Tir, tulungan mo Tir. Tulungan mo ako. Tulungin mo ako. Yung mata ko nalaglag na. Yung mata ko, kunin mo na lang. Kunin mo na lang ang mata Tir. Hoy, tanawa akong liston. Ah, bahala na siya. Kasi na di. Ah, ayaw. Dihi lang. Kasi ko dyan. Ato. Tanawa na di ko ibagay. Ako'y puli. So, Hala. Ni puli sa matang Inday, oh. Goy, ginoo ko. Sige na. okay. Malapit na tayo. Ano pa kayo? Oh, malapit na tayo. Oo. Wala na talaga. Mag-ibig ko talaga. Ayaw nang bihayar kayo pasakayin na. Pakayin na kayo. Asa man ka? Aw. Agay. Ano tuyo?
Sana all. Nya. Oh, lakaw na. Lakaw na. Lakaw na. Oh, ha? Musakap ako sulod, musulod pa ko. Oh, sige, sige. Oh, sige na, sige na. Bye, bye. Oh, kaluin taon sa. Ay na to. Oo. Amuan am ko si Nina. Ma. Ma, gutom ko ma. Ha? Gutom? Gutom, sige na magkakagpan. Kita ma. Sige maka. Ano ba karinderya ka? Uy. Sakto na? Oh, sakto na na. Babay na. Sige, Babay sige. na tayo. Oh, magbabay ka na, magbabay ka na. Oh, ganito ang mukha ng aming kargador. Babay na, babay. Para ni sa Oh. Mauna namin. Sige, bye. Anay, mauna namin mo.